Karong adlaw ang tibok nga simbahan nagsadya sa dakong kapistahan sa duha ka mga apostol, Pedro o Pablo. Atong tan-awon ang ilang kinabuhi. Si Pedro, usa ka ordinaryo nga mangingisda. Gitawag siya sa Ginoo diha sa iyang trabaho. Dito siya sa dagat, nagwaswas sa ilang mga bukot, unya hipos na kay ready to go home. Apan miabot si Jesus sa iyang kinabuhi o iyang kiingnan nga, "Uy, nakakuha ba mo? Wa lagi Lord." Na, "Sige, itaktak sa pikas." Tapos sila na pong itaktak, kaya "Sige Lord, kay nagsugo man ka, ako lang ni itaktak, tibok gabi igyot mi naghago. Kapoy kaayo way kuha, pero tungod kay nagsugo ka, akong itaktak o puno kaayo ang bukot sa mga isda." Unya si Pedro, nakita niya ang iyang unworthiness. Sumala sa asoy sa Lucas Kapitulo 5, 1-11, miduol si Pedro kang Jesus og miingon, "Palayo ka nako, Lord, kay ako makasasala." Apan si Jesus mitubag sa pag-ingon, "Ayaw ka hadlok, sugod karon managat ka na og mga tao, sunod nako." Unya si Pedro nahimong apostol na Jesus. Sa mga listahan sa mga pangalan sa apostol kanunay mag-una ang ngalan ni Pedro. Busa masabtan nato nga diha si Pedro giandam sa Ginoo alang sa usa ka dako nga tahas. Si Pedro, bisan siya nahimong apostol sa Ginoo, ana agyapon kaniya ang iyang human nga kinaiya, pagkatawhanon. Ana kaniya kanang pagkapagarpar pod. Diba sa katapusang panihapon, mingon si Jesus nga, "Dili pa kamo makasunod kanako karon." Unya mingon si Pedro, "Kanong dili, good Lord? Mokuyog ko nimo bisan pagpatyon ko." Mingon si Jesus, "Pedro, di pa gani mo tugtugaok ang manok. Katulo na ko nimo ilimon." So mao to nga mao nahitabo diha usa ka pagpaamgo kang Pedro sa iyang pagkapagarpar, sa iyang gitawag nato nga karakarahon. Kay sa pagdakop ni Jesus, miibot siya sa iyang sunda o gitigbas ang dalunggan sa pangulo sa sulugoon sa pangulong pari nga si Malcos. Putol ang dalunggan. Apan gituduan gyapon sa ni Jesus, "Isakob imong espada, kay ang mabuhi sa espada mamatay sa espada." Unya karon pagtaral ni Jesus, si Pedro gitutukan ni Kristo. O sa pagtutok ni Kristo, nakinulsol, nagbasol si Pedro sa iyang paglimod kan Kristo sa atubangan sa mga tao. Og midanguingoy og maayo og migawas sa courtroom. Sa katapusan, si Pedro gitawag sa Ginoo pag-usab. Human siya mabanhaw didto sa lapyahan sa lanaw sa Galilea. Og didto si Kristo mihatag kang Pedro sa dako nga katungdanan. Gipangutanan niya si Pedro, "Pedro, gihigugma mo ba ako?" Miingon si Pedro, "Yes, Lord. Hibaw ka nga gihigugma ko ikaw. Pakana akong mga nating karnero." "Pedro, gigugma mo ba ako?" "Yes, Lord. Higugma ko ikaw. Ati man na akong mga karnero." Ikatulo, "Pedro, higugma mo ba ako?" Si Pedro nasubo kay makatulo siya gipangutana. Apan miingon siya with humility, "Ibaw ka sa tanan, Lord. Alam mo na, Lord, na failure baya ko sa una, Lord. Pero Lord, tinud-aray baya nga nahigugma gyud ko nimo." Og miingon si Jesus, "Ati man na akong mga karnero." Gihatag kang Pedro ang katungod ni Jesus sa pag-atiman. Diba? Si Jesus, siya ang good shepherd. John chapter 10, mingon si Jesus, "Ako mao ang maayong magbalantay." Jesus knows nga hapit na siya mubiya nining kalibutan na physical presence ni Jesus mubiya na. Busa mingon siya, "Pedro, di man na ako mga karnero."
Gibilin ngadto kang Pedro ang pagkatungod sa pag-atiman sa mga sakop sa simbahan, sa mga magtutuo ni Kristo. Busa karon sa atong ebanghelyo atong nadungog nga sa dihang si Pedro mitubag og mipadayag sa iyang pagtuo, profession of faith ni Pedro. Mingon si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Unsay tubag ni Jesus? Bulahan ka. Bulahan ka. Of all the apostles, si Pedro lamang giingnan, bulahan ka, Pedro. Kay kining kamatuoran, kamatuoran nga si Jesus mao ang Mesiyas. Kining mao kamatuoran, wala nimo makat-uni gikan ni bisan kinsang tawo. Hinuon kini nga kamatuoran o sa ingon gipadayag sa akong amahan nganha kanimo. No? Gihatag. So kining maong kamatuoran is given to Peter, not even to other apostles but to Peter. Gihatag ang kamatuoran nga makaila siya kinsa si Jesus. Kinsay naghatag? Ang langit nung amahan. Mingon si Jesus, gihatag kini kanimo sa akong amahan nga atoa sa langit. So dadunay direct revelation ngadto kang Peter. Bisan pa man sa iyang pagkatawhanon, sa iyang mga sala nga nabuhat ngadto kang Jesus, bisan pa man sa iyang pagkausay sa puton, sa iyang imperfections, apan ngadto kang Pedro gipadayag ang kamatuoran kung kinsa si Jesus. Si Pedro nakaila kang Jesus, o kaniya lamang nga nakaila kung kinsa si Jesus, kaniya gitugyan, gitukod ang simbahan. Gitukod ni Jesus kang Pedro ang simbahan. Mingon si Jesus, ikaw Pedro, o gibabaw dining bato, tukuron ko ang akong simbahan. O dining maong simbahan, adunay mahimong sakop. Sa John chapter 21 verses 15 to 17, mingon si Jesus kang Pedro, atiman na akong mga nating karnero, mga gagmay nga mga sakop, atiman na akong mga karnero, mga dagko nga mga sakop. Sumaw na sa simbahan, giilan nato nga si Pedro mao ang unang Santo Papa. Buti pasabot ng Santo Papa, tinugyanan sa autoridad. Disagikan ang autoridad, gikan kang Kristo, the founder of the church. Ang iyang authority handed down to Peter. Unya si Pedro gisangunan sa tanang autoridad nga anaa kang Kristo. Mo na nga gihatagan siya sa Yahweh, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. Mo na giingon, so Peter receives the authority not from anyone else but directly from Jesus. In like manner nga Peter receives the true revelation of who Jesus is from the Father. Now, Peter receives the authority to govern the church, to take care, to love the church directly from Jesus. So, mao nga si Pedro, giilan na to nga, ang una na to nga, Pangulo nga makita si Pedro, unang Santo Papa. Si Jesus, mao ang great founder, apan siya nga founder, may hand over ngadto kang Pedro sa iyang autoridad sa pagbantay sa simbahan. Karon, ang simbahan misugod pagkaila. Here comes si Saint Paul. Kini si Saulo kaniadto, si Pablo, usa ka manlulutos sa simbahan. Usa ka parisiyo, very strict. Unya, dili sa buot nga adunay musupak kanang mulahi ba sa pag-practice sa balansayon sa mga tinuohan. Dili sa buot, ang mga Kristiyano, they remain as Jewish people. They go to the temple, but they also have their own practices. Si Pablo dili musugot ana. Busa na ngayo sa mga letter from the authorities na ang tanang Kristiyanos ngay makitaan, dakpon, prisuhon. Ang uban gipatay gani, si Stephen gipatay sa San Esteban. Karon ingon ani din hitabo. Samtang si Pablo ana sa iyang height of anger against Christians. Gigupod ang mga Kristiyano, but in his anger, diha siya gitawag sa Ginoo. Nahulog siya sa iyang kabayo nga gisakyan o nadungog niya ang tingog sa Ginoo. Nakita niya ang usa ka dako kayo kanang silaw kayong kahayag nga nakapabuta sa iyang mga mata.
O dito nagsugod ang iyang conversion. Nga siya nga kaniadtong mangtas sa simbahan, nahimo nang magsasangyaw sa simbahan. Nangutana siya, kinsa man ka Ginoo? Mingon si Jesus, ako mao si Jesus nga imong gilutos. Gilutos niya ang simbahan, ang mga tao nga nagtuo, pero ang ginag-antos sa maong pagpaglutos mao si Jesus. Kung ingon niini mga kaigsuonan, si Pablo human siyang pagkakabig, nahimo siyang great preacher. Iyang gidala, gisangyaw sa Jesus kutob sa iyang mahimo sa tanan nga mga lugar nga iyang maabot. Mao nga sa sambalaang kasulatan sa New Testament, si Saint Paul ang pinakadaghan og letters. 13 letters attributed to Saint Paul. Tungod kay si Pablo mao ang gitawag misyonaryo nga naghatag og nagtanom dito sa nagkalain-laing lugar sa pagtuo og nagtukod dito ang simbahan. Kining simbahan nga gisugdan ni Kristo, gitugyan sa mga apostol o gisangyaw ni Pablo. O karon ang simbahan milukop sa tibuok kalibutan. So kung mamalandong kita mga kaigsuonan, mayngon kita nga bisan sa ilang pagkahuyang, no, ilang imperfections, God can make you a saint. From being a sinner, God can make you a saint. Busa kining kita nga mga imperfect nga mga tao, dili ta ma-discourage sa atong imperfections. Because God can make us somebody. God can make us a new person. Busa kining atong pagpamalandong niining panahona sa kapistahan ining duha atong hinumduman. Usa may imong imperfections. Dili mo tan-aw ang Dios ni ana. Dili na ang highlight sa pagtan-aw o pagtawag sa Dios kanimo. Ang highlight sa Ginoo, ikaw mahimong maayong tao. You can become a better person. O kana, Jesus believes that you can be a different person. Jesus believes that you can be a better one. Mao na nga ang tanan gitawag, tanang binunyagan, tinawag sa Ginoo. Ikaw ako, tinawag tas Ginoo. Ang atong kinabuhi, dili diha like a magic mausab. Ang atong kinabuhi, hinay-hinay mausab. Tungod kay ang grasya sa Dios nga naglihok sa kinabuhi ni Pedro o ni Pablo, the same grace nga ihatag kanato sa Ginoo aron ikaw ug ako bisan sa atong pagkamakasasala mahimo kitang maayong tao, buotan nga tao, mahimong ligdong nga tao. Kaya ang atong pagkamaayong tao tungod sa grasya sa Dios, dili tungod sa imong paningkamot. We are given the grace, unya ang Dios mutabang kanato sa atong paningkamot. So una, kinahanglan ikaw pod mag-desire to become a better person. Do not be contented sa imong pagkaikaw karon. Nga, salamat Lord, kontento na ko ani Lord nga panagsa na lang ko mamalikas. No, dream something better. Nga, Lord, kanang di kidunta ko mamalikas, Lord. Lord, kanang salamat Lord kay panagsa na lang ko manlimbong. Dili unta mulong ana, do not be satisfied nga tagsa na lang ka manglimbong, but aim to become much better than that. Kay tungod sa grasya sa Dios, ang tanan mahimo gayong maayong tao. We only need to take that grace and cooperate in the grace of God. And God will make us better persons in our family and in our community.